1 Mga Hari 16. Gisugo sa Ginoo si Jeho, ang propeta nga anak ni Hanani, sa pagsulti niini batok kang Baasa. Gibayaw ko ikaw gikan sa abog sa yuta, o gihimo nga pangulo sa akong katawhan, ang Israel. Apan, nagkinabuhi ka sama kang Jeroboam, o giangin mo sa pagpakasala ang akong katawhan, o gihagit mo ang akong kasuko. Busa, uuhon ko ikaw, o ang imong banay sama sa akong gibuhat kang Jeroboam. Bisan kinsa nga sakop sa imong banay, nga mamatay diha sa syudad kanon sa mga iro, ug ang mamatay sa kapatagan kanon sa mga langgam. Ang tanang nahimo ni Baasa, ang iyang nabuhat sa panggubatan, ang iyang pagkagamhanan ay sulat sa kasaysayan sa mga hari sa Israel. Si Baasa namatay ug gilubong didto sa Tirza, ug ang iyang anak nga si Ela mao'y mipuli kaniya paghari. Dugang paniini ang Ginoo nagsulti pinaagi kang propeta Jeho nga anak ni Hanani batok kang Baasa ug sa iyang banay tungod sa iyang mga sala. Nasuko kaniya ang Ginoo kay nagpakasala man siya sama kang Jeroboam ug tungod kay gipatay man niya ang banay ni Jeroboam. Sa ika-26 nga tuig sa paghari ni Asa sa Juda, si Ela nga anak ni Baasa nagsugod paghari sa Israel didto sa Tirza, o naghari siya sulod sa duha ka tuig. Apan naglaraw daotan batok kaniya ang iyang opisyal nga si Jimri nga pangulo sa katunga sa iyang mga karwahe. Samtang nahubog si Ela didto sa balay ni Arza nga mo'y iyang gitugyanan sa pagdumala sa palasyo, misulod si Jimri o gipatay niya si Ela. Nahitabo kini sa ika-27 nga tuig sa paghari ni Asa sa Juda, o si Jimri mo'y mipuli kang Ela sa paghari. Sa pagsugod gayud niini paghari, gihurot niya pamatay ang banay ni Baasa, lakip ang iyang mga paryente o mga higala. Gipuo ni Jimri ang tibok banay ni Baasa sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi sa propeta nga si Jeho. Nahitabo kini tungod sa masala ni Baasa o sa iyang anak nga si Ela nga mo'y nakadala sa Israel sa pagpakasala. Nahagit ang kasugo sa Ginoo, ang Diyos sa Israel, tungod sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ang tanang nabuhat ni Ela nahisulat sa kasaysayan sa mga hari sa Israel. Sa ika-27 nga tuig sa paghari ni Asa sa Juda, si Jimri naghari sa Israel sulod sa 7 ka adlaw didto sa Tirza. Nining higayuna, gilibutan sa kasundaluhan sa Israel ang syudad sa Gibeton nga iya sa mga Filistihanon, ug ang mga kasundaluhan nga nagkampo nakabalita nga gibudhian o gipatay ni Jimri ang hari. Busa ni adtong adlaw didto sa kampo, gihimo nilang hari sa Israel si Omri nga pangulo sa kasundaluhan sa Israel. Unya si Omri, kauban sa kasundaluhan sa Israel, mibiya sa Gibeton o gisulong nila ang Tirza. Ug sa pagkakita ni Jimri nga nakuha na ang syudad, miadto siya sa palasyo o naghikog pinaagi sa pagsunog niini. Nahitabo kini tungod sa iyang mga sala ug sama kang Jeroboam, giangin niya ang Israel sa pagpakasala. Ang tanang nabuhat ni Jimri lakip ang daotang laraw nga iyang nahimo, nahisulat sa kasaysayan sa mga hari sa Israel.
Unya ang katawhan sa Israel nabahin sa duha. Ang katunga misunod kang Tibni nga anak ni Ginat aron nga himuon siyang hari, ug ang laing katunga misunod kang Omri. Apan ang katawhan nga misunod kang Omri mibuntog sa katawhan nga misunod kang Tibni. Namatay si Tibni ug si Omri mo'y nahimong hari. Sa ika-31 nga tuig sa paghari ni Asa sa Juda, si Omri misugod paghari sa Israel ug naghari siya sulod sa 12 katuig. 6 katuig ang iyang paghari didto sa Tirza. Unya gipalit niya ang bungtod sa Samaria gikan kang Semer sa kantidad nga 68 ka kilo nga plata. Naghimog kota si Omri sa mga bungtod ug nagtukod og usa ka lungsod didto ug ginganlan niya kinig Samaria agig pasidungog kang Semer nga mao'y tag-iya niini kaniadto. Si Omri labaw pa kadaotan kaysa tanang hari nga nahiun na kaniya, kay gisunod man niya ang matang sa pagkinabuhi ni Jeroboam. Gipanguluhan niya ang Israel sa pagpakasala ug nahagit ang kasugo sa Ginoo ang Dios sa Israel tungod sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ang tanang nabuhat ni Omri, lakip ang iyang mga nahimo sa panggubatan na hisulat sa kasaysayan sa mga hari sa Israel. Ug si Omri namatay og gilubong didto sa Samaria, ug si Ahab nga iyang anak mo'y mipuli kaniya sa paghari. Sa ika-38 nga tuig sa paghari ni Asa sa Juda, si Ahab nga anak ni Omri misugod sa paghari sa Israel didto sa Samaria ug naghari siya sulod sa 22 katuig. Si Ahab labaw pa kadaotan kaysa mga hari nga nahiuna kaniya. Gipakasayon lamang niya ang pagsunod sa mga buhat ni Jeroboam. Gipangasawa niya si Jezebel nga anak ni Itbaal nga hari sa Sidon, ug miadto siya sa Sidon aron pag-alagad o pagsimba kang Baal. Nagtukod siya halaran og templo alang kang Baal didto sa Samaria. Ug si Ahab nagtarok og sagrado kunuhayng haligi alang sa Dios nga si Asera. Si Ahab labaw pag nabuhat nga nakapasuko sa Ginoo kaysa tanang hari sa Israel nga nahiuna kaniya. Samtang si Ahab mao'y hari sa Israel, gitukod ni Hiel nga taga Betel ang Jericho. Sumala sa gipasadaan sa Ginoo pinagi kang Josue nga anak ni Nun. Si Hiel namatyan sa iyang kamagulangang anak nga si Abiram tungod sa pagpahimutang niya sa sukaranan sa Jericho. Ug namatay ang iyang kamanghurang anak nga si Segub tungod sa pagtukod niya sa mga ganghaan.